Hubo ako og inyo akong gibestihan. Mateo Kapitulo 25, versikulo 36. Kanus ama nato nakita si sinati nga si Jesus hubo ug ato siyang gisuluban or gibestihan. Mingtubag si Jesus niya na nga kung unsa ang inyong gibuhat sa inyong isig katawo, mauusab kana ang inyong gibuhat diri kanako. Karon sa ato pa di ay jud ang mga hubo di ay sa ato ang katilingban kinsa man unang-una kanang mga kabos in town nga wala na gyud ikapalit, nagkagiwatay na, wala na ikapalit nga sanina tungod sa ilang kapitos kapobre, wala na magini ikapalit og pagkaon, mga sanina pangsulob na ba, di ba? So mao ni ato ang tabangan, kay aron nabuhat nato ang sugo, ang kabubuton sa Ginoo nga atong higugmaon ang ato ang isig kaingon, atong silingan sama sa paghigugma sa ato ang kaugalingon. Ug mao ni ang pinakadakong sugo sa Ginoo, sama sa kadako sa una nga mao ang paghigugma sa Dios. Labaw sa ato ang kaugalingon, labaw sa ato ang panghuna-una, itong kasing-kasing ug ato ang kalag. Nan kinsa pa man ang mga hubo diha sa ato ang mga silingan or sa atong katilingban. Ikaduha siguro ni mga prostitutes. Klaro magud na sila naghubo. Nagsayaw-sayaw atubangan sa mga tao tungod lang sa kwarta aron makakwarta. Wala man gyud gusto ni anang klase sa trabaho. Wala man gyud bata diyan na magtinguha ngayon kadako nila gusto mag-prostitute sila. Ang kasagaran gyud ana mga biktima sa sitwasyon tungod kay nang addict na sa illegal nga droga, mao na nga gusto pa man nga masustain ang ilang addiction, mao na nga musod ang klase sa trabaho kay wala may lain silang makitaan nga trabaho. Mao na nga duoy kaayo in town nga mao ni atong i-appeal sa ato ang mga pag-ampo. Kinsa pa may hubo sa atong katilingban kanang gipanghubuan sa ilang mga katungod. Tungod kay gidaog-daog sila, mga asawa, mga bana, or mga biktima sa tulis. Maunay mga gipanghubuan sa ilang mga katungod. Ug mao ni atong i-appeal sa ato ang mga pag-ampo or atong tabangan kung doon na tayo ikatabang. Kay maunay gusto ni Kristo nga atong higugmaon ang ato ang mga silingan, atong isig kaingon sama sa paghigugma sa ato ang kaugalingon.